Ay, salamat. Naabot na kami sa buntod. Pero bukad ng ilong. Bukad ang ilong. Nasubuto ang ilong. Parte, bagnuta na pod. May pa ito bakilid kay hawan-hawan pa. Agian, diri hagbas. Oy, hagbas. Hagbas. Kay bakilid kayo. Asa? Basta mo inga, karabaw na. Sabi ko bagnot naman itong gagian na pod. Ha? Ibala di kung magalas lagi. Limpyo. Mana galasunon doon Marso. Panuig ni, atang ni panuig ni kuhanan ni Riyaw. Basad ko rin siya. Sabi ko bagnot. Bagbas na niya. Ang kami nga, buyo, potlon po ni. Oo. Yung dagmay. Hapit na din may kalapos. Dol-dol na lang. Makaya pa sa kilometro. Dol gyud. Parting dola. Ito ang bibili o. Asa? Aro o. Ay. Oh. Layo rong kay kadire. Nada ang usok ko. Suta lang na. Abri na da. Ah, tama din natin ukit. Nana, dol na ta. Diya to nakita o. Tutukan to kanina. Kutas lagi. Patag lang ta, pero bagnot. Hirap pa sa lisod. Hirap pa sa lisod. Sige, lusot lang ng punuwag. Balite, kinara da sa unahan na. Una na. Punuan na ng kahuya. Na di ang usok. Na, lagi. Baka mo to. Nada dapit to. Nada o. Dili dapat litagi dapit subos na. Anak. Gabi magsampinit. Kita magsampinit. Oh, no, manghawid ni sampinit oh. Oh, sampinit. Sampinit oh, hait kaayo og tunok. Wapo kay bulak ang sampinit. Oh. Oh. Kutas na kayo. Ha? Na lagi dia. Wala lagi. Na lagi dia. Luyos kawayan. Suot ng mga milo. Huwag na ibanak diri. Bibo. Hindi man takalusot ng punuan sa kawayan. Oh. Namay jud kulang no. Tama jud. Kang napo de pangpang de kang atan no. Pangpang man sa atan di ako. Dako man de kay ni. Nah, laom magani kayo. Oh. Subos. Kilit po na. Dako gapon na gamimi. Patas rin ni. Patas ang ulan. Oh. Oh. Kilid. Kilid semangga. Kani basa taron. Oh. Di na mangga god. Ha? Baliti na. Litip na. Baliti. Okay, ulan na kayo mga kahirap.
Hirap-hirap jud. Gari ay, hindi na nato. Latiran ya ka magtunong. Ya. Ako guwapo ano kami nito? Diri ko. Ang gapo ng mimiri. Oh. Ano? Nabate ubo dia. Taas-taas po dahil ng diyaw. Oh, okay na. So bawi sa dito buntod. Dito siya, guwapo ya ha, robot diri. So kaya mimi, dako kay gano. Dako way kami ni gani. Wow, plaster kami ni dyan. Ya. Kahoy na ka. Ito ba pag nanguling ba? Uling-uling na ba? Bahin mo siya kung daghan kahoy.